welcome to my guys. Naami sa strawberry farm ani sa Mayana Hagna, ang pinaka highest peak sa Bohol. And kita mo nga si ate nagtanaw na ko. Kita mo nga medyo dagom siya, highest peak na magud ni siya, murag 5 ng plite padong sa langit. And very tugnaw guys, ang hangin tugnaw jud ka kayo. Kanya medyo ngit-ngit siya kay gadagom. So, tan-aw mo na mo nga mananaw mi sa among farm. Mag-pick sa strawberry ko na pamima mapunit. Kay ingon maguto ang management ganiha nga wa na kuno sila kuan. Sa tawag ani? Strawberry. Naunhan mi. Kay nani nagsayo ka ganiha mga guest food outside sa Hagna. Okay. Hi, mao ni ang strawberry farm. See, daghan kaayo strawberry na siya guys. And we will go there to pick. Kung naapay tayo makuha nga strawberry farm, we will go there. Strawberry. Wait up. Mga strawberry na. Gihangat ko. Strawberry na kailangan. By the way, mo ni siya ang highest peak sa tibuok Bohol, ang Mayana Hagna. Dito naunhan ta. Nagagmay pa siya guys. So, ang uban kailangan put strawberry farm. Hilaw pa. Hi ate! See, kana kung that's my ate Ray, nagkawag basket kay mangitag strawberry nga. Patimbangon niyo mo siya. Ang strawberry guys. Yeah, may uban gud man pangkaon siya. Naunhan ko nun ni. So, ganyan may daghan taong kanina ha. Nasa lang yung strawberry pero bigmay pa. Bigmay pa yung strawberry pa. Strawberry. Strawberry. Dili lang strawberry lang baligya ni guys, daghan dyan mo sila mga tanom, mga buwak, mga herb. Bibe, namoy nakita be? Gusto ka magpa-assist kanila niya timbangon tag 600 pesos ang kuan kilo per kilo sa strawberry ni tanan guys. Anya ang adtong side mga jacket. Ito na. Let's go bro. Ito na. Sino yan natin? Ito agitikas ko. Nasi ate. Oh! Tanawa ko no. O ka na! Buwak lang! Masaling baby. Di, na pinakan. Napalong oh. How to get it? You pick it. No. No. Hoy. Look ka.
Gas na pa sa bebe. Kaya di ka on. Di ka alis mo. Sayang nga ang uban no. Uy, sayang nga ang uban ba kay pang kaon og mga uod siguro na no. Man din mag-spray sila. Oh, dili ta sila mag-spray. Mo na siyang kalamiani guys, kay dili mag-spray ang organic jud siya, dili mag-spray mga pesticides ang mga tag-iya ani. Kan Gig na kuan siya na siya buho. Ate mo bayad ni na may kuan? Buho. Di na. Kanon na naman namo ni. Kan ako no. Let's go. Pero tagi mo pinay. Ay, tubig. Tanan. Nami. Otro, tanan pa. Ate na yun. Hindi na basket. Ano man nangin mo? Daghan sila baligya flowers guys. Mga tuwi dito niya. Mauni lang area guys. The struggle is real guys. Lapok is very very real. My goodness. Tungas na muna guys. Oh, lapok gihangak taon pug ko. Itong balay ba mo? Patabang ka. Ato na sa balay. Pati na dito. Patabang kag hindi ko na may makuha. Ano may makuha? Patlong. Baligya ni nila ng mga flowers. Yes, sir. Ano na po ako? Adyo gali kinakadaginot pagkagusalong. Ani nga part, mga utanan na po siya. Ito, ilang mga pets siya. Pets siya. Mga utan. Ano sila sa? Yes, may. Hindi ko picture ano yung Mm. kanira man pud ani ma. Ito to yung bawo ko. Na am ko. Asa may agi? Mga gulay o ito may